Siya ng otina ni mo, uy! Bagag panit! Sus, nanimo pa yung tik-tik! Sus, basta na kap. Basta, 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 basta! Basta. Hanggan, hanggan, hanggan! Hanggan, hanggan. Ay, tanawa! Lagi kap. Tangina lang kap. Hinaya kap. Ha? Hinaya. Agay! Agay! Agay kap! Agay kap! Ay, tanaw! Tuna kap! Tuna kap! Agay! Agay! Agay kap! Agay kap! Tuna kap! Isang nanawag. Patay si Mayor. Hello, may buntag, Mayor. Oh, ha? Diri sa among barangay? Naipisot! Duha ka buok! Ha? Away problema na, Mayor. Oh, maningkamot ko nga matuli na sila kay... Hay mo kung i... Og di na ko ipatuli. Wag tangon ko nimo sa isip mo sa kabarangay. Kapitan? Ha? Ah, sige Mayor, sige Mayor, may problema na. Ako na, oh, eh, ako na sila ipatuli. Mangita ko. Sige, sige, sige. 5,000? Oo, oh, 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 kana, para magpatuli yun. Sige, sige. Sige, Mayor. Ah, akong mayura. Na ako ni pisot. Takinsam na mga tawhana nga akong mga batos. Ah, may bawaan ako na. Sus, dito jugo duty ko sa barangay. Portira pala. Sugo naman sa kusuntian. Kalibangon man ko. Asa po naman dito? Ad ari siguro. Tuon ato ko dari. Kaya ani, kaihion man ko. Pastilag na ay tao. Nga magkakita na ko ni pangi. Tay, kapantir ko. Sus, may buwan ko. Away tao diri, mangihi ko diri sa kilid sa mangga. Ay, lagoy tao, magkakita mabulabog ko. Patay di ko ani. Sa barang saba kayo. Kapitan maro. Kalibangon ka. May buntag, Mayor. Minaw niyang istorya. Oh, ha? Oh, ang mayor man niyang istorya. Na episod. Pisot ko na ako ni pisot nga tao nga duha ka buok. Pisot ra ba ko? May problema na, Mayor. Lah, mimpadlap din sa mangga, kapitan. Kamot ko nga Ako ni Leon. Lah, mimpungko magni, nagpanti. Ala, utro pa rin pisot yung buwang eh. Ako rin kibaw ani gyud. Nagpanti, bayot pa gyud. Karon ka kap, sakpan ang imong sikreto kap. Ang to. Wa gyud tao nakakita nako. Hey. Huh. Lisura ning mabulabog ko nga bayot. Pisot! Way tuli. Oh. Oy, good morning, Kapitan Way Claro. Oh, Good morning, BPSO. Tarong. Oy, good morning also. BPSO yabag. Ligo, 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 siguro. Ay, kay naan mo, kay... Sus, kanina raman kong nagpaabot niya. Dugay, kay mo nung maabot diri sa atong barangay. Okay na. Eh, tay sweldo! Magpil, hindi maguna! Oo, kay kwarta naman. Gusto na inyong taong na yun. Perti dugayan yung maabot ka nang wala pa yung sweldo. Yung sweldo, pirmi mo maguna diri. Nagbaho, beta para ta magkakwarta. Asa pa kap? Nga namang gipatawag ni Messi mong Sa opisina. na nga. Karon, sa akong na nga, ang atong mayor, Nga namang may nakaiba mo sila nga! Bayot mo! Ngayon nagsulti! La, bayot sing lawasa nga. Bayot na. Bayot piso ka dyan! Kaitan, trabahoan niya eh. Kisa may bayot. Ano? Basta, Kisa may piso. basta pisot ka, bayot yung ka! I-consider yun na nga bayot kay pisot, mahadlok patuli! Kasi may pisot diri sa atong barangay. Baw ka rin. Nakinagtugan na kamo kuno, pisot to! Tayo. Pakauwang mo sa barangay niya. Piso ka? Kinahanglan nga, magpatuli din mo kayo, di mo magpatuli, mawagtangan sa trabaho, putbulong sa mayor! Ah, Ako kap, putukan gulong kap, pisot ko kap. Kay di sakita ng tuli. Mao bitong ako mag-abot ang idara ro, mo magpatuli. sakit kinatuli oy. Nya og magpatuli may naay kwarta. Ikaw, pisot sa di ka. Apel mo kuan duha man ka kog day. Na, pisot jud ka day. Angkon ka. Angkon ko na ay pero magpatuli ko kung naay kwarta. Ay mo kadok! Kay nga na ang mayor! Og magpatuloy mo kamong duha. Sakita. Nay tag 5 mil. Sakit Oh. ang tuli oy. Taga kung na tag 5 mil patuli ko karon na yun. Patuloy yun mo kay ano ko 5 mil. Ikaduha. Mawagtangan yung trabaho. Wagtan ng pagkakapit. Ang Kung may tama, magpatuli. Sige mo panulay nga to. Inaniman ka mo rin mga pisot. Sa una mo good kap, naay operasyon tuli ko no, operasyon tuli. Nya din to taga kwarta, sakit pa yun kayo. Pagtuli, indagan mo ko. Wa yun ni matuli ha. Dagan ko eh. Perti mandakot niyo sa mga pisot. Sakit ore. Unsa man yung perti pisot tayo yung dagkong sus. Ako sa may pamaagi ni kap. Isa ay mutuli. Ala! Takoy tuli. Una na mo ato sa tulianan. Adto mo sa ngita mo area diya nga kanang way makakita kay mauwa tay. Ay ka mutuli na mo. Oh, ato ra to mo. Kamo ori ka. Isus. Tarong diha basig Matitanos mi ang mamatay tas tintanon sa Di nahin. may kadawat sa mo 5 mil, matitanos mi no. Mao ra pag hinadlok ka na ko kung magpatuli kay matintanos siya ta, patay ta. Kanus aman taon ta ninyo nag isecure na yung buwan yun seguridad. Dili kita mo kanang safety ba kanang way madawat na madawat inyong mga utin. O sige, manita may lugar nga way makita kay. Oo na mi kidagko na mi. Adto mo to kay sunod ako ninyo kay napakoy gitan ako diri nga. Daghan kayo mga buhisanan oy. Ikaw na. Ikaw na sunod ko nimo. Oo, Ah, manita ta niya. sakit ang tuli oy. Pag-brief mo ah. Ah. Maghubo gyud ta na. Karon. Asar mo nga tanura mo. Tuli yung kita mo ron. Tangtang yun na yung kamagwangan nga unod. Pakang. Tuon ko to. Kaya ni moy. Ya. Kabot ti kapitan. Ikay una. Ikaw na oy. Yakap, ingon ingon ko nga ikaw na. Ikay una. Ikaw may una nasakpan nga piso. Ako wa ko mutugan di yung ibuan gani. O sige, ako una ko. Mauna. Abot kapitan. Isog lang oy, 5 mil sayang kayo oy. Sayang 5 mil. Di na kumudagan na na, na may kwarta. Ah, may kwarta. Bahala. Oh, kap. Oh, na naman ikaw. Ya, way tao Asa diri. na ka? Way tao diri kay. Isip na makareport Amo, to ba? amo ni gituyo way tao kay para kita magulabog. Sige, sige, sige. Mauwaw sa dili dagko na mi. Sinapot na mo kinsi una ninyo. Siya, Ako na lang kay. Sige ikaw. siya may una nasakpan. Ato sa kasunod kay si magkakita ka mo sus. Di aya ka mo padayon. Ali. Yaw na ako ni ko na ko. Ikaw na mo buta na. Buta ang taon niya. Buwan problema. Usay mong gamiton kap. Raon. Magkadto man kay para rin siyang kogmaon. Uy. No. Og mawagtangan kog trabaho, Kundang. otro pong mamawa sa inyong mga trabaho. Hait ka na. Di mo magpatuli. Laki haling pagsitay. Uli, kap. Ayaw kap. Perti mo na magkagwanga na si mong utin, noy. So man eh. Ayaw kap. Bubuwa ka na. Isog kap. Saan? Itarong kap. Ah, grabe sa ng utina ni mo, uy. Bagag panit. Sus, nanimo pa yung tik-tik. Sus, basta na kap. Basta, basta, basta. Basta. Agad, agad, agad. Agad, agad. Ay, tanawa! Tangi kap. Tangi na kap. Hinaya kap. Ha? Hinaya. Agay! Agay! Agay kap! Agay kap! Ay, tanaw! Tulak kap! Tulak kap! Agay! Agay! Agay kap! Agay kap! Tulak kap! Agay kap! Ang sapak, hindi mo ka na. Ay, tanaw! Tulak kap! Yung iprating gaya si mong panit, si mong uting. Isa, isa. Tulak kap! Isa, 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 kayo. Ulang, kawin, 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 ang panit. Agay! Agay! Agay kap! Agay! Tulak kap! Isa, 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 isa. Tulak kap! Agay! Tulak kap! Tulak Ay, kap! Kap! Tulak kap! Isa, isa. Isa, ay, wag, ay, tanaw, tanaw, tanaw. Matay ko kap! Tabang mama! Mama! Agay! Oh! Oh! Agay! Tulak kap! Mana? Tulak ko! Ah! Akong armas! Agay! Ah! Oh! Next! Mura mag Ako na ka? Mura magsakit ayo lagi. Yabaw lagi to. Wala ka sunis sa tuli na to anak. Ikaw sunis maga. Sus. Nay mga tao makakita ron patay bulabog kita ni ron. Wala problema. Naya ka ba? Puwan tik-tik. Naya ba? Agad agad. Ay, pasig putlon na nimo. Putlon Tanaw ko kay basi maputol eh. Iyo, kuno kay maigo na. Wa. Upuan ni dito kay maigo ni sundan. Ah, tutol biya ni ay. Pero nga kap, di ka mao mo. Tuli. Tuli ka di ka kamao. Piyong, piyong, piyong. Hangad, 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 hangad. Hangad, hangad. Nagkaroon ba ta? Ay, tanawa. Kita. Ay, tanong, tanong, tanong. Wala wala. Timbago, tik-tik, boy! Agay! Ah! Ah! Kamay lang, kamay lang, kamay lang! Kamay lang! Kayo magdali ba? Kamay lang! Agay, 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 agay. Iglog, iglog, iglog! Agay. Ay, tanaw! Di na ko, di na ko. Di na ko. Wala. Ah, piste, piste sa kita yawa. Wala. No, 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 no. Patuloy ka sa kita, nakituloy.